Happy Easter! Okay na? Boss! Oo, thank you boss ha, thank you boss ha. Lupad! Boss, hapon! Easter Sunday. Siguro na sa mga alauna sa hapon. Abidda na ni mga igsoon, makita nimo ang mga sakiran anaa skillets dahan. Nagparking tungod sa wa nay kaparkingan ngadto sud. So mao na yung sitwasyon diri karon mga igsoon, no? Easter Sunday 2023. So inani. Hi. Hello. Grabe. Di mabang-bang ang tao mga igsoon. Bangan ka ba? Mahatag ng sticker. Doon ako yung dagang sticker da. Oh. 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 Doon lang. Oh. Alright, so mahatag yung sticker mga igsoon. Oh. Boss. Alright. Here, papilit na sa one. Bagyan mga igsoon, no? Doon ako daghang sticker da. Doon na mo daghang mga ayo. So, nindot on. Hello guys. Oh. Sticker. Oh, vlog. Oh. Hello vlog, welcome to my guys. Okay. Apa rin? Oh. Si Bono 1 2 3. Buano, 1, 2, 3. Okay. Okay, sir. Isa pa. Thank you. Okay. Oh, Sticker, 1, 2, 3. boss, oh. Apila sa biyan. Oh. Lingin ka boss, lingin idol. Kita pa eh. Sticker dol. Okay, dol. Lamat dol, lamat. Oh. Okay. Last year. Alright. Wala lagi dol. Wala dol. Ano bro? Dapat na ba? Dapat. Oh, wow. Ang uban mga igsoon, ana sa bus, no? Ano na sa bus, naglikod-lingkod. Nagbuklad o ganing mga banig, karton. Boss! Happy Easter, boss! So lakaw ta mga igsoon, padung at dos pikas tumoy. Oh. Gani mga igsoon, doon na daghang mga tao nga na mauli na. Pan ganina pagsuod na ko ngani sa bus nako. Doon na po ko'y daghang nakita nga padung pa pasuod. So expected ginino nga doon ay daghan nga mag-overnight pa. Kita diri. Hello. Makaligaw, di ko makatingog sa akong makita mga igsoon. Gumikan sa kadaghan sa mga tao. Nay nagduwag balibol oh.
Then doon ay daghang mga tao naas tubig. Mga bata nakalingaw kaut-kaut aning bus no. Ay. Tama pa ko na maigsoon. Inoon, di yun inginanak ka puno magsoon, makalakaw-lakaw pa ka. But on my way, gikan kog syudad no, padung og Mualboal. Doon ako dagang nakitaan nga mga beach resorts nga puno-puno pod. But di yun inginani kadaghan ng tao. Grabe yun nga ni sa Mualboal magsoon. Kalingaw. Oh. Ano ka na mga tindahan? Iyo ma! Wow, di mabang-bang kadaghan sa tao. Oh. Kayugi lang ko maigsoon ha. Lakaw-lakaw lang ta. Hangtod nga tos tumoy. At least doon na may idea kung sinitabo. Nganis bus dako sa Mualboal. Hi. Siguro puno na ang mga cottages no kay ang mga tao nananganis bus. Hello. Ni uwan og kadyot mga igsoon and then di balik na pod og init. So maayo noon kay init na. Oy, lupad. Karon mga igsoon tungod kay nainit. Nangawa ng mga tao. Ibaw ka na sa tuwa mga Pilipino. Allergic kita ng init kay siyempre papagod man ta.
karon totoo pag isuon. Nakita man ninyo kayo no sa drone shot no. Nakakita ko. So karon mga isuon ako mo relax ako. Palit ko gamayng beer. Sa kusa lang ka red horse. And then pahangin. Talingaw. Talspikas. Kini mga igsoon no, hapon na mga alas 4. Doon ay uban ani mga igsoon nga anhi na magbanig-banig, mag-overnight. So ugma na sa buntag mauli ni uban ani. Ilabi na ni mga batanon nga di madutlan og tunog. Medyo nihunas na gamay no. Ganina ang tubig. Taman. Kini makita nimo nga mga ano, mga seagrass. Diha ang tubig ganina nya karon. Ning hunas-hunas na gamay. Oh. Boss. Mga tak sticker niyo boss ha. Okay lang. Anak. Okay. Okay. Para sa motor. Okay. YouTube na, palos YouTube. Hi vlog. Welcome to my guys. So mao ni may iso no. Sigawas na ang bus may iso tungod kay punasan na. Oh. Hi. Boss. Pwede mga sticker na boss? Oh. Ah. Oh. Yes. Oh. YouTube na, YouTube. Oh, yeah. Okay. Boss, thank you boss ha. Salamat kayo. Okay. Subscribe po siya channel. Oh, shout out tayo, bro. Watch out, What's up? What's up? Boss, hapon. Again mga igso no, happy Easter kaninyong tanan. Sorry ta. I'm happy Easter. Although doon ay gamay nga taligsik may igsoon nga dagom-dagom gamay bato agyod ingon nga mag-uwan. Ako ipatubang ang kamera ha, makikita mo. So napagtong na ko. Birtinan ako kay itom. Wah, pa mauli ang sa bantayan, tiwasan as bual-bual. Dahil mga kuan rin Chinese national, abot Taiwan na siguro na. Hello. From what country? Hong Kong. Hong Kong. Okay, welcome to Cebu. Are you local? Are What? you local? Are you Filipino? Yeah, I am Filipino. Oh, yeah. Nice. Hello. Alright, so gani mga igsoon, lingaw-lingaw rin ning ato ah. Dalag-lag, happy Easter ninyong tanan.
Dol, happy Easter ya Dol ha. Happy Easter. Happy Easter. Okay. Sudahan ba iso no? Nindot na kayo lakaw-lakawan tuhod kay dako na kayang bus. Di na sama kanina kay kanina taog. Mga basa ta. Ari na punta, mangutahan na tani nila. Hi vlog. Ma'am, nakipungutahan ninyo ma'am. Easter Sunday bito karon, mangutahan ako. Unsay kalahian sa mga babae nga Pilipina o mga babae nga foreigner? Oh, natso mo ah. Natso gwapog yung mga Pilipina no. Gahiya. Hello. Ay, taka. Ano yung mga Pinay? Ba't sinanggo kayo? Oh. Ah, sulit ah. Akala na naas busing dito. Oh, may na kayong ginawang busing oh. Oh, boss! Happy Easter, boss! Happy Easter! Boss, happy Easter nyo tanan boss ha. Cheers, boss. Cheers. Okay, boss. Cheers, boss. Happy Easter. Alright. Hello. Happy Easter. Doon na tayo mga iksoon din mga Indian. Hello. Good afternoon. Happy Easter. Happy Easter. Happy Easter. You enjoying your Easter Sunday? Yes. Oh, Happy Easter. Happy Easter. Dili dapit nga bahin may igsoon, wala tao no. Karon siguro naa ta sa alas 4 sa kahapon nun. Apan daghan pa yapong tao diri nga side no. Oh. So balik ta kadto. Balik ta kadto kay wa tay lingaw diri, wa tay lingaw. Boss. Hello. Happy Easter. Okay na? Boss. Oh, thank you boss ha. Thank you boss ha. Shoutout please sa Juan. Shout out sa Shoutout po sa kong inan, taga-Alcantara. Kinsa ngalan? Tadi takas Isbalay. Shout out na siya inahan. Wala si palangit siya inahan. Ataka. Lahi yun yung mga lahi yun yung mga puti mga igsono kay kontento na sila nga maghigda-higda ra niya magpainit. Kita unique yun ka klase nga mga tao anahan ta magsima-sima shot nya suba-suba. Oh wow. Hello. Hello, happy Easter. Sorry tadi. Kato sila may sunog, ay na to sila kapabuhat. Nangausap na kay ilang mga panit. Way kaon-kaon. Tubig ra. Lahi kita mga igsoon. Hello. Ma'am, pwede ko mutana ma'am. Easter Sunday bito ron. Kasi kalahian sa mga Pilipina nga mga babae o kana mga foreigner. Kasi may gwapa. Kasi may gwapa. Bias journey, depende. Pilipino gino. Tingnan na na. Happy Easter! Thank you. Oh, lingawa. Away. Awa. Na.
Nga taga ice cream ang igsoon. Wa pagay mauli nga ako ang sunburn sa Bantayan na tiwasan ng Ginoon sa Mualboal. But anyway, sira kay tungod kay Easter Sunday man. Boss. Big shout out no kang Joshua Pertos. Joshua Pertos o Iping Tatman. Joshua Pertos og Iping Tadman. Big shout out to Daniel Villamor, sir. Amping kanunay, sir. And also to Norman Vlogs, Ruby Diharme of Florida, USA, sir. Amping mi dia. Happy Easter ninyo dia, tanan. And to Tapia family, Juning and Fidel Tapia, and Jen Ricky Thompson and Chicha Tapia of Toronto, Canada. Also Anthony, and also to Anthony Binlot, big shout out niya tanan. Og sa Tansinko Brothers of Chef Panyang in Bantayan Island. Boss! Shout out niyo tanan diha mga igsoon. Happy Easter. This is Gawens in Mualboal, Basdako. Amping mo kanunay mga igsoon og hinaot nga magpabilin ka mong hapsay.